Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Hindi ka tawa ba ang munika? Tawa, Monika. Sus, kanindot mo katawa sa akong apo. Akong dadon sa akong kwarto ang munika, ha? Ayaw, ma. Ganong dili man imo ipada. Iyamang kong lula. Og gusto ko nga masulo ko ang akong apo. Ay, di na lagi ko musugot. Ganong dili ka man. Ganahan niya Monika sa imong kwarto. Di na siya, unsaman, di na siya puyo. Amo kwarto. Ni arabitaw mi dinhidong. Minusap ko ang Monika, ma. Mateo, dili baya maayo nga magdinaw kas kalipay sa bata. Ani lang gud among kwarto kung ganahan ka hagwa sa Monika. Gusto mong kong muhigda tupad sa akong apo. Oy, nya lang dako Monika. Dili lang karon. Wa ka ba mahadlok nga mahimong mahiubos ko tungod sa imong pagdaw nako sa munyeka? Nganong iubos man ka? Ani man ka amo kwarto ba? Bisan ani katog, utupad mo Monika. Anak, nahibaw ko nga pinangga mo ang munyeka. Pero kinahanglan nga imo sabsiyang igawas. Di lagi sugot Mateo, anak. Dili ka di ay proud sa imong munyeka? Kagwapa niya? Day, brad na ko Anton. Ganahan kayo hikap Monika. Mateo, Ani lang jud Monika amo kwarto ma. Uwa ni mo tugti si mama nga dadon si Barbie siyang kwarto? Wow. Mateo, tingalig mahiubos si mama, ana. Tingalig magtuo siya nga ato siyang gidawaan ni Barbie. Ani lang gud siya. Doon na may kwarto si mama, Mateo. Barbie, anis imong mga ginikanan, ha? Og dako katungod si mama ining baya. Nalagi brad na ko Anton. Unsa? Kung kabaw brad na ko Anton, ang Monika na kwarto mama, at dayon siya. Tingali, kawato niya Monika. Mateo. nga nung nangayo ka magpasahilo, Sara. Tungod sa pagbalibad ni Mateo ni mo, ma. Mahimo ba agad maha nga madani mo ang bata sa imong kwarto? Ayaw na lang pangmugo, Sara. Wa ka ba hinuon malipay nga sobra ang pagpanalipod ni Mateo sa bata? Pero dili niya angay idaw nimo ang imong apo. May punto baya si Mateo? Ha? O unsay dunay punto, ma? Unsa man unyay mahitabo kung musod si Anton sa akong kwarto. Diin tua ang bata. May mong makaingon gyud mo nga gisabutahi tamong duha si Mateo. Makahimo sad ka sa pagsabotahin namo, ma? Sara, pareho ko silang anak. Parehong gimahal o gitagan-an sa akong oras o pagmahal. Dili ko gusto nga dunay magmahay nila kay duna ko'y gipaboran. Sundo na lang nato ang gusto ni Mateo.
Total, sa mga mata sa mga tao, siya gyo'y amahan ni Inday Barbie. Mutrabaho ka na? Gusto ko maunahan ako sa mama sa pag-report sa office. Nganong magpabilib ka man gyud sa imong inahan? Nga dili ka man importante para niya. Amy, doon na kay kasuko ni mama. Dona, Unsa? ang iyang pagbiya dayon kung tuwa ko. Dili ko ba angeng ikahiubos, Anton? Amy, nagbinag-o ka na gid. What? Unsa may nagbinag-o ko? Nganong gikarer man gyud nimo nga magkasuod mo sa mama? Ha? Tungod kay ako ray makapasabot niya nganong kinahanglan mo pahuway na siya o gisalig nimo ang pagduba sa inyong negosyo. Di pa nako kaya ang pagduma sa among kumpanya. Okay. Bogo ka ba? Amy, Nganong mo angkon ka man gyud nga dili nimo kaya? Kadaghan nimo mapangutan-an sa inyong opisina, ha? Unya mo ingon ka nga dili nimo kaya? interesado ka ba sa among kumpanya? Ha, Amy? Marikauna, hoy. Hoy, suma ka? Mamira magug ka. Unsa tong imong gipangutana gani ha? Wa ko makagusto adto da. Unsa to? Misanting ang akong dungganda. Bida ni moy. Musayor kog adto sa opisina. Unsa lagi tong imong gipangutana? Kayo sa ba? Ayaw ko binuangi ha. Nahinomdom ka pa sa imong gipangutana nako. Ngano mangutana kag interesado ba ko sa inyong kumpanya? Ha? Ngano Anton? Gusto ka manggod nga ako'y mag-manager sa among kumpanya. Di pa nako kaya, oy. Kaya nimo. Kaya. Kun kamao ka pa lang. Wa lagi ko makahuman sa akong pagtuon. Kadaghang manager nga wa mahuman sa ilang kurso. Ngano milampos man sila? Kita ba ay. Abi ni mo, no? Maayo lang tingali sila mo diskarte. Maunay imong buhaton. Mo diskarte kag maayo sa imong inahan. Aron, ikaw na iyang papulihon. Nga na to magsulti, ana. Kinahanglan makalakaw na ko. Ug may akong tuyo. Nga mauna kog abot ni mama sa opisina. Okay? Bye. Kinahanglan matuman gyud nako ang akong plano. Nga si Anton nay mo duma sa ilang negosyo. Og sa higayon nga si Anton nay mo duma sa ilang kompanya. Anha na musod si Roger. Ang akong uyab. Sa higayon nga si Anton nay mo duma sa ilang negosyo. Sudlan dayon na mog transaksyon si Anton. Nga maoy makahurot sa ilang puhudan. Dong, Mm. ay mo mo munyika. Anong tan naman ka bugart? Bita sa ni mo eh. Hagbay na nga nagsara. Wagi ko kabantay nga imong gipagawas-gawas ang bata. Ay bata. Butay ka? Oh, ikay mahan? Hmm? Di pwede mo utang na day. Dili. Kambugiro ba ni mo si mong anak ay? Pagawas na ba kay wagi ko makaklaro sa itsura tong bata. Guwapo akong munyika. Asa ka tuo? Di ka to? Ha? Di ko mo to. Ano mo to mo ko nga, wa mo ko kakita. Pagawas lang yung bata. Ug tinudan na ibang agwapa pag hindi mo munyika. Ngayon mo gipanghambog. Guwapa lagi. Di ko to lagi. Naluguwapa akong munyika. Di tuo. Di ka to, oh? Ha? Tsaka, bakit daw? Bakit daw? Oh, bakit daw? Oh? Ano mo nagsupagay? Samtaon kay? Gay makanaong good. Gawas lagi to aron to ko. Hinlan mong to init adlaw bata. Ngalig luspan niya to. Sumbo ka, mama!
lagi gawas munika. Abot pa lang noon, Brad, na ko, Anton. Iya sa kapon munika. Kadaw sa ni mo, ay. Kapag ikapo si mong Brad Anton nga, ang munyika nga nung ikapo niya. Di lagi ko sugot. Dodong Mateo. Di Uyuan. na ko dudong. Oh, mahan Tio. Uyuan man si Brad ni mo Anton sa munyika. Ayaw pag ginaw. Di niya anak akong munika. Oh, di lagi. Kaya mo man siyang anak, di ba? Ikaw may amahan sa munyika, di ba? Anong ingon man, Brad, na ko, Anton? Iyang anak akong munika. Oh, di ko sugot na, oy. Lumiyag na ako. Daw sa di mo dong ay. Parahika bro gani. Gagunit naman na. Imo bitang maguwang si Brad Anthony mo. Pangunit tayo lang gunas bata. Di na gikabugay! Bagay! Ay! Ma, ganina ra ba kayo kung naghuhat mo? Oh, sayo kang ni-report din sa opisina? Lagi? Aon sa man, ma? Madani mo ang bata sa imong kwarto? Maura na imong tuyo sa imong pagsayog report? Gusto kong magkasulti din, ma. Ma, di ko ganahang wanto sa ato. Tingalig akong mahinayakan si Mateo. Ayaw ba yung gilabdi si Mateo, ha? Labaw pang ayaw gyud siya pasakit eh. Tingalig ako raon niya inahan nga mo papreso sa kaugalingon niyang anak. Ma, Imo na ginuntang kahigayunan ang pag-angko ni Sarah og sa bata. Pero, imong gisalikway ang imong anak. wa ko pa makita nitong higayon ang akong anak, ma. Ayaw paghinakog, Anton. Malinaw na ang pagpuyo nila ni Sarah og sa bata. Ayaw silag sa muka. Ayaw guba ang kalipay sa imong manghon. Akong anak ang bata. Ako, gid siyang angkunon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!